aniya na sa bus gaulan ako ng panahon, sige na pong gaulan na buntag raman ganina. Dili ako kita kapanilig niya itong manukan karon kay dagkanan tubig o kamay ganay kay kapon sa po naka panilig kita, nakapalimpyo kita ilang imutangan karon dili man nato ni siligan kay medyo napamagay tubig nga dalaw ini nga dilimpyo do man mauga kay kabuntag ra mag-ulan diri sa tuwa. Ato na mga taga niya ato na po pili-piliyon ang lugar nga wala mabutang tubig dili na tubigan nga lugar kining limpyo ra po kay karon po nga limpyo po nga ato ang katag nga pagkaon dili masagol atong mga hugaw po nila. Ato ram pili-piliyon ng lugar guys nga limpyo karon ato na tagan kay atong pa-exercise ta nato niya itong mga manok pero basa makayin yuta ma-slide po niya ta dili na lang muna kay medyo latex pa man dili lang nato sa exercise karon ato lang itaan lang mga tagpagkaon lagi sa ato nangatagan sila. Siguro nga dili ares mga ugaw nga dapit nato sila katagaan ato rang pili-pili ning dapit nga limpyo ra gyud kay paon ko nila ng ilang mga itig balik nya na daot no natong mga manok labi na karong ting-ulan dali ra ba yung matakbuyag mga sakit ng mga manok basta ting-ulan likayan ra gyud nato nga makakaon sila yun lang mga ugaw tiris at ang kiliran na naman nato hatagan kay limpyo naman direct wala may mga ugaw kayo dito sa Pikasay dagan po ugaw pinuhan dili makayo no kayong sagbot kakaroon kayo wala may hangin bisag yulan siya pero wala ray hangin dili ra mga tagak ang mga laya kayong daw. Nato sa buntag din importante kayo ang buntagon nga pagpakaon kay aron makahatag kini po nato nga arang-arang nga itlog patabang ra sa tuang sudan nato mabuntag ang itlog kanila. Dili po kalas og tubig mas ting ulan siya kay di man kayo minom sa ilang imnanan na atong gipangay nila kay